nag-start na mag general cleaning na. Oh, so mao na niya among balay, guys. Grabe na ka chaotic. Kaya nag nalimpyo naman, guys. So tanan gihabwa sa mga drawer. So mao na ni, guys, wala na naman namaligya og CD. Grabe na eh, kadaghan sa akong CD gipalit sa una, guys, no, kay mahilig mo ko sa una mga Korean. Pero karon natagbaw na, guys. Kay di na mo kaong DVD. Magdagam, guys. Mga guys. Oo. Mo ni, guys, grabe na ka kuno. Grabe na ka kuan sa mong balay kay si Mama nag general cleaning. So Christmas na. It's Christmas all over the world. Christmas na mi, guys, oh. Magpalit ako ni inisan, guys. Wala man hipos-hipos among Christmas tree. Christmas all. Kabalo mo, guys, nganong naa na sa taas among Christmas tree? Kay nay iring sigig saka. Kapoy ay uli sig tumba. Oh guys, grabe, guys. Otro pod. Mao jud ni diri, guys, basta mag general cleaning may kay pista na. Kuan jud na, madislocate jud ang tanang mga butang. Kay gitrapuhan ang muni akong pinaka-hate nga kuan, guys. Trabaho kay manginigtrapo sa kaning kuan, jealousy, murag og kasama na tong kamot kay hait kayo. Sobra ang gatrapo ni, guys, akong kuan cousin. Muna, guys, muna yung sitwasyon sa among balay karon, guys. Perteng gubuta. Gubot basta ng lukot, guys. O sa kusina. Ready na, ready for pista. Ay, magpalit pa tubig. Ay, ge, pagkuha na, ge, kay manguan ako. No, naglimpyo na sila. Mag-ilis na ka, te. Oh. Ah, gabantay ra mag-ilis. Oh, si Mama, guys, kay nagkuha na, nag-general cleaning na kay pista na. Cleaning ako diri eh, kay pista na. Dali mo. O way pista, guys, di ba may mag general cleaning? Kanang limpyo-limpyo ra, kanang number one ra nga hugaw. Muna, guys. Pero kung pista, guys, tiwarik ang tanang kuan. Tanang butang gihawas. Hoy, kana ipusa na ma kay Ako ni ibalik dito kay nawa na mo ning kuan. No sila man gun walay unsa man ganayan dira? Guba na ah. Wala oy. Kanang apol ng anay diha makapal papaliton mo sila nagbago niya. Urang na inghatag kwarta niya. Sa maning anaya nga papaliton matag bag-o. Dito wa dughan ay patay na. Patay anay ang mamatay man. Yossi. na kung baygon. Nos ah. Karon. Oh. Ay na lagi. Na singko. Ayay, singko wala kita niya. Pat. Ayay, indota ni mang limpyo di ay kay ala gikuha ang singko. Ambi kung daspan na. Kuha ang daspan. Ay, kuha ang daspan ako na gisugod eh. Si mama na din, sila na din nag general cleaning. Ako nag kuha na, nag-supervise. Naglakaw-lakaw na din ko, guys. Dugay ko ni mata, guys, kay nag-internet mong gabi, eh, dugay ko nakatulog. Wala na ko nakatulog. It's my fault. Palit kog basurahan dito, guys. Ay. Yay, yay, yay. Ikan pa kayong kuan, guys. Di na ka makaugasa ta magsugod og limpyo, guys. Pero wala di ko galimpyo, guys, no. Parang ko pretending cleaning pero wala. Ay ito mo ay nang kuan. Eh, ito na. Kana ko niya. Diyan ako ano dahil na ma. Yaway ning anay, guys, papaliton may bago, wala ba may budget. Ginayan among balay, guys. So kung magbalay mo, guys, kung simento, simento na lang tanan ay na nagkuan ni og kanang kahoy kay ang kahoy may madaot mo, no? Meow, meow, meow. O mo na ginaingon nga kung basta mag-anaya na kay huto niya kaon na tanan. Ano na? Nag-close na na ba akong gipalitan ani, guys? Mahal pila to palit na ko ani ma? 30? Kani? Wala na. Dala ang dala ba ang katri kay 200,000. Oh, kat tulo ka katre, tulo ka cabinet, kaning kani, lingkuranan, lamisa, ug kani. Ito, guys. Ambot nga nung nag-close na. Niadto gani ko kay magpatahi ta kog pumana ba. Wala naman, ma. Patahin na ta din. Napatay si baby sa iyahang pom. Naguba na itong Kay magkwentag soccer ball dire. Naguba na itong pom. Butang ka soccer ball. Asa mo ta magpagama, ana? Mga lagi ka to, hindi ko ano. Tamo na sira ang sila. Amot na sira man siya. Malaysian, paano siya Malaysian? Kay horse man siya, horse ang kuan. Ngit-ngit, guys, kay nako diri sulod. Sorry ang Dahan kayong kuan, guys, dahan trabuon pa sa pista, guys. Mga na ta? Kao na? Adto na ta. Sige, guys, kay mulakaw sa mi, guys. Oy, kuha na nato tong kuan ibine. Ano? Floor mat. Ara. Naa daw katong gipalit lang gigi nga katong yung gihatod wa man ko gamitan kay gabinil mas bine pakuha ko no. Kato na lang kaysa mo palit pa ta. Lolo, Goriolo. Kuha na to ini ka. Lulo. Nusa to kuhaon? Bernes? Nusa? Oh. May pa, gabi eh. Ah, oh, may pa. Naaraman di na kay magpalit niya sayang to. May pagkato na lang gamiton. Nindot mo kay itong kolor. Di, di lang, i-burn, i-burn, i-burn. Ha? Ugma. No, ibis magkaroon. Kay Ugma. Mercury's ron. Putak ko. Kay absent man ka. Wala. Putak ka. Gahapon ang Martes. Ah, ya karon, huibis ni Ron. Hoy, panginis na. Kamanginis naman ko. Oh, sige guys, bye. Kay mulakaw sa mi.